Say makapangutana ta, maayo ba gyapon magpasalamat sa kamatayon? Siguro ang uban kung dili ka sanay, sa man sila mga born again nga magampo magpasalamat permanente. Pero mo na kinay pangutana magpasalamat na day ka kay maayo imong kaon, daghang ka kwarta. Onya maayo imong kahimtang. Pag di na pud maayo, suko na pud ka, bagot mo na pud ka. Pero yung naman na ito makaigsunan, ang kamatayon, dikrinis Ginoo. Balaod na ni. Anong na kamatayon? Mas maayong na kamatayon. Dapat magpasalamat na kay og sila pa, umana, wa na kay baryunon. Wa na kay problema pakanon. No? Well, ang kamatayon sa akong gingon, balaod na ni Ginoo. Kay mao na ni ang pinaka-entry point na to mato na taglangit. Gusto ba ta mato langit? Pataas daw ka mo gusto mato langit. Amen. Napunta na saan man nga mato taglangit. Kinahanglan man gyud pud nga mamatay ka. Amen. Oh, sila pa pagpangutan na kasi gusto mato langit. Tagas kayo singgit nga taas tanan. Nga ikapaluwa pangutana kinsa may gusto mo una. Awa na kinanaway na sila tanan. Kay ganahan pa gitas kalibutan. No? Ganahan pa kay tas kalibutan. Abi ninyo makaigsunan kani si Lola. Well, makaingunta nga season na gipon ni Lola. Yang edad. Makaingunta nga supisente na pod, grasya na po na sa Ginoo. Ikaw bata-bata pa, siguro makapangutana pa ka nga moabot baka ko ng idara. Di ba? Abi ninyo kung naka-update mo sa balita, like for example sa Ukraine o sa Russia, daghan kay dito makaigsunan nga matay nga way gipiling edad. Mas sakit ang ilang kamatayon dito. Ikagubat man dito. Mga bata, walay regardless sa mga edad. Daghang nga matay dito nga nangabungkag lang tungod sa mga missiles, sa mga atomic bomb nila, sa mga weapon nila nga gipang gamit dito makaigsunan. Paminaw na ito diri, okay na sa Pilipinas, pero abi niyo, daghang nagsubo dito. Mga pamilya nga wadag mga minahal sa kinabuhi. Grabing kamatay. Sinula nasudong pa nato. Pero daghang mga nasod, daghang nangamatay nga wala na nila ikita ang mga patayng lawas, mas pait, mas terrible. So diri nimo masabtan nga kining kinabuhi nato, chance ra gyud ni karong buhi pa ka. Amen. Chance ra man ni nato. So karon ang pangutana, giunsa nimo imong kinabuhi karon? Na-focus na pa kas panginabuhi, na-focus na kas pagkaon, na-focus na ka sa kahilayan. Unsa ba ka nga imong gi-focus karon wa kay panahon sa Ginoo? Gidaog-daog lang to. Pero sultihan ta ka nining kagabion nang hinaot ko nga mahimo ning turning point nimo karon. Nga humana to unya serbisyo, muli ka nga mamalandong nga nanginanglan kag Ginoo sa imong kinabuhi. Actually karong adlaw biyahe ko sa Claveria. Dito po ko kay naay lubong. Ugma na pud sa gabi na po ko atuan dito sa Hindang. Abi ninyo, mas pait nga kamatayon po dito. Kay ang iyang papa daw, kay iyang anak, dating yang tipo simbahan. Mahibalo siya ng iyang papa, tungod lagi kay nakainom daw, ubog. O niya, nangihi lang. Try to imagine na, nangihi lang. Miadtos daplin kay mangihi. Niya kay naging nakainuman, wala na kabantay siyang gitindugan. Na bigyan sa dito, og mo iyang kamatyan. Gani, wa pa nakita sa kadlaw. Pagkapaluwing di pa. So probably nabunal yung ulo dito. So try to imagine, anak na day kadaling kinabuhi. Dili ra ba na madalag simbag ko pito kalahon. Kaya narabagi kawatan nga maong yawa, mupatay, mulaglag, mangawa. Apan si Kristo, miyan niya rin paghatag kinabuhing dayon nato. So duwarang ka-option karon sa tao. Ganahan kang muilas Ginoo, mualagad sa Ginoo, or dili. Otherwise, kung di ka mualagad sa Ginoo, di ka manugyan sa mong kinabuhi sa Ginoo, na wala kay protection sa Ginoo, muna ang tao pwedeng dulaan sa yawa. Gubaon sa yawa ang kinabuhi. Itrap sa bisyo, itrap sa tanang paagi, aron lang makawat ang imong kalipay, makawat imong kalag, imong lawas, kinabuhi, laglagon yung kasiyawa. Dili na tiyaw makaigsunan. Nagpailala nga na yawa ning kalibutana. 1 John chapter 5 verse 19. Nga ang kalibutan karon giharian sa yawa.
Apan doon lang mo balik si Jesus aron kitang tanan kuhaon niya. Muna nga nay pagwali. Karon taw pasabton. Subo lang nga nay mga pagwali karon usay dili man day nato day ma-absorb. Kaya naabang pa'y pagwali nga dili gud ma-emphasize ang kaluwasan. Pero anyway magaigsunan na ako karon magwali dili sa reliyon. Dili ni magmateg reliyon kung sa imong reliyon padayon diya. Ang importante karon masabtan nato unsang paagi maluwas ta. Amen. Kaya kini atong mga reliyon di ni kapasalig kay di man reliyon nagpalangsang. Amen ba? Amen. Ang nagpalangsang nato si Kristo wa na lain. Muna karon gikinahanglan ikaw ug ako makigrelasyon ta ni Kristo. Nothing more, nothing less. Nga nay pulong sa Dios mo ni mutudlo mugihan nato aron maandam ta. So tulo lang kabutang gusto na ko ibilin kaninyo ning kagabion. Unsa bay maayo na tong buhaton maandam tas kamatayon. Kay ang kamatayon dili na ginato ni mapugnan. Pwedeng naay extension. Kay sila pa dato manggod pastor nakapalit og dagang tambal. Sige, consider nato may expand pa og pila ka days, pila ka weeks or years. Pero gyapon patay gyapon. Dagang mga datong nangamatay. Gali at tuming adlaw 29 anyos pa si Jubet, kadungog mo sa balita ni Jubet. Try to imagine. Nagkanta lang si Jubet. Last na dito niyang gabi una. Tulo lang kakanta yung nahuman. Action naglabad yung ulo, milingkod siya. And then after few hours lang yata, gidala siya, kaya wala na, nagtulo na daw yung laway. O mo na hinungdan siya kamatayon. Dili na to ikapanganti ang kinabuhi, apan naay garantiya, human aning kinabuhi. Amen? Matod pa sa kalagad sa Dios, iyon siya nga, ang dakong trahedya sa tao, dili kamatayon. Apan ang kinabuhi, ngaway katuyuan. The greatest tragedy of a man is not death, but life without purpose. Pangutana, unsa bay purpose nimo karon nga nabuhi ka? Nakasabot ba kasi imong tuyo? Mayon ba ka nga, natawa lang ko pastor, aron lang gyud mo kaon, matulog, mulag-laag. Kana ra bang imong nasabtan? Nga natawo lang ka aron nga makakita sa kanindot sa binuhat sa Dios? Natawo lang ba ka aron musudlong sa imong banag asawa? Natawo lang ba ka aron nga mukatawa ug magakalipay? Unsa ba imong nasabtan sa imong purpose? Natawo lang ba ka aron nga magsigilag harahay? Kinahanglan masayod ta. Amen. Masayod ka nganong buhi pa pug kakaron. Di man ka pwede magapanginamog. Mamatay gyud na sila kay mo na nang ila. Nya karon ikaw musunod. Nga may ni ka isimba ko pastor. Dawa itong naitabo sa Tagalunusan. Dito sa bato sila ng disco. Grabing lipay-lipay na sa motor. Kusog indagan motor. Grabe kuno sila kaan kay og sa binisay kanang sa og sa katawanan pang istorya pasikat na gid. Grabe lang kuan. Ibertik nga wala na sa saktong lugar. Onya sa kalit. Murag ang nahitabo ato na side sweep daw sila o sila ba ito naka-side sweep, di nalabay. O nya na trailer, nga basing ang driver's trailer, katulgon pa yung taong kaayo, kaya alas 11 na sa gabi dito sila napasok. Nagwatas-watas ang ilang, ano na ang makaigsunan? Kana nga panghitabo, that is so terrible. That is the words of the devil. Naagyayawa nga mo patay nagi. Pero salamat sa Ginoo, naipulong arumandam ta. Naipulong nga assurance nato ni. Pero karon kay atua maning choice. Naman tayo gitawag og freedom to choose. Naa nato, na for example, nagwali ko dire. Kung di ka ganan maminaw na ako, imo ng choice. Amen? Di po ko kabuot nimo. Pero gisultian ta ka sa pulong sa Dios. Choice na nimo. Kung muila ka sa Dios, mualagad ka sa Dios, choice nato na. Muna nga, itagaan na itong higayon. Oportunidad ang atong kagalingon na makailas Ginoo. Kaya wala na ilang paagis kaluwasan. Personal na itong relasyon sa Ginoo. So tulo lang kabutang atong isgutan nga unsay angay na itong buhaton nga maandam ta niya kamatayon. But before that,
allow me to read passage. There is a Job. There is a Job 14. Beginning in verse 1. Ang tao nga nahimugso gikan sa kababae, jutay ra og mga adlaw og puno sa kasamok. Kinsa man nato diri wa ka sinatig kasamok. Or kaming nga pastor halos jud kasamok kada adlaw. So, naay kasamok sa kalibutan. Sa atong panimalay na po'y kasamok. Sa atong komunidad ay kasamok. Bisang asa naay kasamok. Mao kini ang ebidensya nga niyang kalibutan na wala gyud saktong assurance sa tao, gawas lang kung naatay Kristo. Naatay Ginoo sa atong kinabuhi. O verse 2, siya mubuswak sama sa usa ka bulat o malaya. Siya mulabay sama sa usa ka nino o dili na mulungtad. So nagisgot ni kamatayon. Nga sama ka sa bulak, makita nimo maayo pa pagbuswak sa sayong kabuntagon. Pagsudlak sa adlaw. Pero pagkataon-taon, musudlak po ang labiyang kainit o magkaanam ka na usap og kalaya. Sama ra di anang tao. O matod po di, sama usap sa anino. Karon makita nimo akong anino. Unya tiyod-tiyod, wala na po diha. Try to imagine. Unsa ra gid ay ka dali ang kinabuhi sa tao. Try to imagine ha. Bisan pag edad ka 80, 90 up to 100. Mubo ra gyud kay na sa mata sa Dios. Actually, dili na maong plano sa Dios sa tao. Kaya plano sa Dios, eternity. Kaso lang, nakurap man atong unang ginikanan. Nakurap, na-deceive man sa kaaway. Kaya ang yawa, gihulog man diri. Human siya nagrebuilde dito sa langit. Sa Isaiah chapter 14. Nagrebuilde siya dito. Try to imagine na even the angels, gitagaan sa Ginoo free will. Nga kaya nga hari-hari sa anghel dito nga si Lucifer, nga gitawag nato karong Satan, nahimo na siyang demonyo, nahimo na siyang devil, dito pa lang sa langit, yun ang Bible, naghuna-huna siya nga mas mulabaw sa Dios. Try to imagine, huna-huna pa lang daan, gijudge na sa Ginoo. Nawala. No wonder, na sadyang nakurap ang tao sa kalibutan, misulod ang spirito sa sala, muna kabantay ka, bisan kita. Di man ka perfect, usay itong huna-huna, dili maayo. Kabantay mo, meaning polluted ang tao. Munang sala, nagdalag kamatayon. Muna nga bisan saan ni mo puno sa imong balay dagang food supplement, bisan pag imo na tarang doktor, mamatay ka gayud yapon. Amin ba makaigsunan? Mamatay ka gayud, nakurap man makaigsunan, o tungod niya nagihulog si Lucifer. Karon, listen. Pagkahulog ni Lucifer, kabalo siya nga i-judge na sa Ginoo. Doon na yung panahon. So karon nahitabo makaigsunan kay si Lucifer, ihulog naman siya, nawala ang glory sa Ginoo. Pero actually dili ni sama sa Ginoo na sa tao nga dagway sa ni Lucifer maot kaayo nga wala lang sa glory. Ang nakamaot ni Lucifer kay mimaot na gyud ang iyang kinabuhi. Yang kinaya siya na ang nahimong source sa tanang evil ways, sa tanang wicked ways. So gihulog sa diri sa kalibutan. Karon, kaya naaman sa kalibutan, spirito man siya. So muna nitabo makaigsunan. Grabe ang kasuko, kaya wa naman siya glory, gihulog naman siya. Kabalupod siya, nga dili siya kapanimalos Ginoo. Wa may makapilis Ginoo. In the first place, binuhat raman sa Ginoo. Pero kabalo si Lucifer nga kita gihigugma sa Dios. Nganong gihigugma ta sa Dios? I-prove na ko sa inyo sa Genesis chapter 2. Gikan sa verse 26 to verse 27, gibuhat ta sa Ginoo sama sa iyang panagway. Gibuhat ta sa Ginoo sama sa panagway, meaning secret ta, precious ta sa mata sa Dios, palangga kay ta sa Ginoo. So karon ang yawa kay di man sa kapanimalos Ginoo, asa sa gusto manimalos sa tao. Tingnan mong abay ay kumpiyansa. Kay manimalos ang yawa. Amen, nakuha niyo kumot pasabot? Dili ni pang reliyon nga wali ha. Para ni masiguro ta. Iba ito mga taglangit, nangutana man ko ganina, iba ito mga taglangit, napataas man mo, asuntihan tagit mo pulong sa Ginoo. Amen? Aron mo ito taglangit, at least kabalota. Now, ingon ko nga naitulo kabutang akong gustong ihatag sa inyo karon. Aron maandang taaning kamatayon. First one,
First pa, one pa. Know yourself. Know yourself well. Kinala, makaila kasi mo kagalingon. Panamin daw. Tangawa doon na imong kagalingon. Di ba usay ang tao, pili nga, ako good ni. Sikat good ko. Bright good ko. Ikson, hinumdumi. Tanawa imong kagalingon. Nga ikaw, binuhat sa Dios, sama siyang dagway. Palangga ka sa Dios. Naiplano ang Dios nimo. Gibuhay pa ka sa Dios. Kaya nasa tuyo nimo. Know yourself. Otherwise, kung di nimo mailan imong kagalingon, nga ikaw day palangga sa Dios, nga ikaw day giplanuhan sa Dios, mindot kaayo, nga ikaw day gipihalan lang sa Ginoo kinabuhi, na usay kung di ka kabantayan na feeling nimo ikaw tag-iya. Kabantay mo. Nga bitong paminaw nimo ikaw tag-iya sa imong kagalingon, ay way magbuot nako. Kabantay ba mo ana magaigsunan? Anong paminaw nimo ba ikaw tag-iya? Ay nga man di ay og, aha. Nanong naidagang kay kriminalidad? Kay paminaw sa tao, siya'y tagyas kinabuhi sa uban. Kabantay mo ng taong mga bugiro? Ay paliton taong kakarog lapugan? Kabantay mo, anak? Munay kining corruption sa yawa, polluted ang atong mind because of the spirit of sin. Na na-imputed sa tao, where, corrupted, polluted. Apan salamat ta sa Ginoo. Sa diyang nakaila kasi mong kagalingon nga ang Dios na day plano nimo. Ang Dios di ay naglukat na nimo. Kasabot ba taon sa Christmas? Di ba? Unsa ang bulan na ron? December. Ang tao nagakalipay. Paminaw nila, bata na po si Jesus. Nasabtan ba nato ang pinaka-essence, ang minsay sa Christmas? Kailangan magsabot ka, aron nga makaila kasi mong kaugalingon. No, ang Christmas, kailangan masabtan nimo nga season kini, it's all about Christ Himself. It's pointing to Christ Himself. And it's all about redemption, salvation. That was already 2,000 years ago. Humana si Jesus nagpakatao. O saya itong pag-imagine karon bata na po si Jesus. Kabalo ba ka sa pagkatao ni Jesus? Pait ka ito nga season. Kailangan masayod mo ani. Ang pagkatao ni Jesus, mulang issue ka na ito karon, dili lang ang iyang pagkatao. Kailangan ang masabta na ito, ang issue sa Christmas is all about redemption. Nga kita gitagaan sa Ginoo kaluwasan. Kaya kung mubalik ta sa iyang pagkatao ni Jesus, dili lalim ito nga kahimtang. Mauto ang panahon, moment sa gitawag o groaning, mourning, agulo. Nga naman, pagkatao ni Jesus, si King Herodes, siyempre, polluted sa yawa niyang mindset. Paminaw niya, di pwedeng naipailayang hari sa mga Hudyo nga irisap. Siya ray hari. Ingnan niya itong mga wise men. Sultihin ko ninyo, kung makadto na mo, kaya mo itong mga wise men nga, matao karon ang hari sa mga Hudyo, ang manluluwas. Ibati sa Zeros. Ha? Matao din Mesiyas karon. Sultihin ko, kung asa dapita, matao ang hari sa mga Hudyo. Kay muadto ko, musimba po ko, tawa lang iyang intensyon, piling sakto, piling maayo, pero daotan day kasing-kasing, daotan day gunahuna. Mao man nagyapon ito karon mga tao, piling niya butan kay siya, religious kay siya atong simbahan, grabe mo simba. Pero di ay daot ug utok, daot ug kasing-kasing, kay di mao sa relasyon sa Ginoo. Why? Because still ignorance of the word of God. Ingon ang hari, sulti ko, karon kay ang manulunda nagpadayag man sa mga wise men, nga ayaw balik sa imong giagian, detour sa laing dalan. Of course, kabalo sikat unsay plano ni Herodes. Pagkabalo ni Herodes, gawa na mibalik ang wise men, nag-order din siya og balaod. Na tanan nga mga bata, 2 anyos pababa, tanan pamatyon. Try to imagine, ang pagkatao ni Jesus, labihan ka makalilisang ang kahintang labi na sa mga pamilya nga nay mga anak nga 2 anyos. Try to imagine. Atong kay gabi man to gipangransak ang mga balay.
Gabi ito giparangsak. Siyempre, mga soldiers, mga isog kayong mga Romanhon nga mga sundalo. Gipang rangsak ang mga balay, gipang tanaw, nabay mga bata. Kay order man, 2 anyos pamaba, gipanguha, ikaw ginikanan na ito panahon na. Naa ka, o ka nagpadidi kasi mong anak. Unya ilugon ang bata kay patyon. Mauna ang pagkatao ni Jesus. Munang Christmas nato, dapat makasabot ka unsang Christmas. Amen? Ang Christmas is all about redemption. Katong gibuhat ni Jesus sa cross. Maunay tinuod nga Christmas. Kay si Kristo nataw siya arong bayran imong sala. Maunay Christmas. Human si Jesus na